tong hisgutan karon mao ang unsaon nato pag-apply sa tong kaugalingon ang inheritance nga gihatag ni Hesukristo before siya ni saka sa langit. So 5 ka bersikulo ang akong i-share diha kaninyo guide unsaon nato pag-apply sa tong mga kaugalingon. So sa atong mahinumduman, ang iyang inheritance nga gihatag nato is ang Luke chapter 10 verse 19. Lesson: I have given you authority so that you can walk on snake and scorpion and over all the power of enemy, and nothing will hurt you. So mao ka na ang iyang gibilin. So unsaon nga ma-apply ka ng authority dinhi sa atoa? So nga pagtugot ni Jesus sa iyang gibilin kanato. Unsaon nato pag-apply? Number 1 is maghilom lang kita. Para ma-apply ang authority or kahom nga gihatag ni Hesukristo diri nato, maghilom ta sa bisan unsa nga mga pagsaway dinhi kanato, maghilom lang kita. Dili kita mobalos og bisan unsa na lang nga makadaot nga word or pulong sa atong isig katao. Bisan pa og giunsa ta nila, dili ta mobalos. Og number 2, faith or pagtuo. Mo na siyang number 2. So una, maghilom, and number 2 is pagtuo. Nga wala gayoy pagduha-duha. So mao kana ang number 2. So in Mark chapter 11 verse 23, truly I say to you, whoever says to this mountain, be taken up and thrown into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that what he says will come to pass, it will be done for him. So mao kana ang gibutang dinhi sa Mark 11 chapter 11 verse 23, nga ang giingon Jesus dinha nga bisag unsa nga atong buhaton or bisan pa man iyang gisampol ang bukid mo ingon ka nga imo kinilabay didto sa dagat og kani mabalhin, basta kay wala kay pagduha-duha diha sa imong kasing-kasing, imo gid kining tuhuan nga imo kining maangkon, kini mahimong maangkon nato. Mao kana ang giingon ni Jesus. Meaning kung magampo kita, mutuo gid kita nga walay pagduha-duha. Mao kana. So mao kana kung gihatag nga ikaduha nga pagtuo aron ma-apply sa tong kaugalingon ang inheritance nga gibilin ni Hesukristo diri nato. So example lang kang Apostol Pedro. Dito sa buhat or Acts chapter 3 verse 6, I have no silver or gold, but what I do have, I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. So mao kana ang example na ay authority ang pagsulti ni Pedro dito sa bakol, dito sa gawa sa simbahan. Nga niingon siya nga wala siya silver man o bulawan man, wala siya ikahatag, but ang iyang ikahatag, in the name of Jesus Christ, rise up and walk. So nakalakaw dayon ang katong bakol. So mo kana kay gituhuan niya. So gituhuan. So ang pagtuo mao nga ma-apply nato ang gahom nga gihatag ni Jesus dinhi kanato kung kita naay pagtuo. So mao kana ang number 2 nga kung ihatag diha kaninyo, ika-share diha kaninyo. So activating our authority, we have to know the word of God, doing partnership with God, activating the authority. So kita mo-activate kita nga with authority atong tun-an ang pulong, atong tun-an unsay gisulat diha sa Biblia, unsay gisulti diha tanan sa atong Ginoo. So ato siyang tun-an og muistorya kita nga with authority og dakong pagtuo sa gahom ni Jesus nga iyang gibilin diri kanato. Mauna ang atong buhaton. So example, mohatag ko og tulo ka example. Shout out with authority. Example lang, sickness or ang sakit walay bakante dinhi sa akong lawas in Jesus name. So mauna nga naay authority. Number 2 example lang,
naay mga patay nga cells dinhi sa akong lawas, in Jesus name gawas. So naay authority. Example sa trabaho, maayo ang akong trabaho karong adlaw in Jesus name. So with authority. Kay ngano man, ang demonyo nakabalupog ka na sila nga ikaw nagduha-duha. Ang demonyo nakabalupog ka na sila nga ikaw nagistorya nagduha-duha ka. So nakabalo na sila og ang demonyo nakabalupod nga nituog gyud ka. So kung nituog gyud ka sa gahom nga imo ka nang madawat ang imong giingon, mudakan ka na ang yawa kay ngano man nakailas siya kanato nga nituog kita matinud-anon kita. Og naghilom lang kita bisag unsay nagdaot nato naghilom lang kita. Og nakabalo siya nga nituog kita sa gahom sa ni Hesukristo og nagtuo kita og masinugtanon kita kang Hesukristo, nakabalo ang demonyo. Busa nga kung kita gani nga nay authority pag istorya nga nakaila siya kanato, muhawa na kana siya diha. So mauna. So example, nganong niingon ko, example of demons who scream and fell down his knee dito kang Hesukristo. Asa man? Sa Mark chapter 5 verse 6 paingon sa 13. Unsay giingon niya dinhi sa Mark chapter 5 verse 6-13? Demons saw afar, ran and fell down to Jesus, crying out to Jesus with a loud voice and begged to Jesus not punish him. Jesus saying, "Evil spirit, come out of this man." Jesus asked his name, and then his answer is mob. And then begging to Jesus not to send the evil spirit out of the region. So, mao ka na, and there was a large herd of pigs nearby feeding on the hillside. The wicked spirit begged to Jesus to send them to the pigs. Jesus let them go, and the evil spirit went out of the man and entered the pigs. So, mao ka na, akong example sa Mark chapter 5 verse 6 paingon sa 13 nga pagkakita pa lang sa demonyo kang Jesus sa unahan, siya nidagan og niluhod sa tubangan ni Jesus og ni singgit og kusog nga nagpakiluoy nga dili siya silutan ni Jesus. Og niingon ang si Jesus ug unsay ngalan ug nitug-an siya ug katong tawo nga niduol kaniya, ang espiritu naa sa sulod sa tawo is 2,000 sila kabuok og naghangyo siya nga didto sila ipasulod sa baboy og nisugot si Jesus nga didto ipasulod sa 2,000 ka baboy. So mauna nga nigawas ang espiritu atong tawhana og nidto sila paingon sa baboy. So mao kana ang demonyo makaila gayud. Makaila gayud kanato kung matinumanon ba kita. So mao kana. So last verse. So last akong i-share diha kaninyo, busa kita makig-istorya sa Dios pinaagi sa pagampo nga mangayo sa bisan unsa, tuhuan gyud nato nga madawat gid kini og pasayloon. Una nato tanan ang nakasala kanato. So in Mark chapter 11 verse 24 paingon sa 25, whatever we ask in prayer, believe we receive it, and forgive anything against anyone, and our Father also forgive us. So mao kana ang last nga verse nga akong gihatag diha kaninyo aron ma-apply nato ang authority or gahom nga gihatag ni Hesukristo dinhi kanato. So all glory to God. Thank you, Jesus. Jesus loves you and I love you all.